Nakatilaw ka na ba og sugar-free nga turon nga ginamagikan sa kolo? Unya ka ng butchi nga made of kolo usab. Nakasugat na ba kaha mo og cookies nga gikan sa repolyo? Kung wala pa, pwes, ayaw paglangay, adto na sa Lakbay Lokal Travel og Trade Fair sa SM City Cebu. Ni adtong Lunes, Mayo 24, gibuksan ang ikaduhang leg sa Lakbay Lokal ning higayuna sa SM City Cebu. Mulungtad kini hangtod sa Mayo 30, adlawng Domingo. Matod ni Provincial Tourism Officer Maria Lester Marty Ibanez, ang Lakbay Lokal proyekto sa SM Malls sa pakigtambayayong sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo aron pagsuporta sa mga produktong lokal ug pag-promote usab sa tourist spots ug destinations sa lalawigan aron matabangan ang kalungsuran nga makabawi ang ekonomiya nga nadaot sa pandemya. Usa sa mga gi-highlight sa maong programa nga ma-introduce ang bag-ong mga produkto nga unique o talagsaon nga made in Cebu. Kini sama sa innovation nga gibuhat sa Cebu Technological University kon CTU Argao Campus nga naggamit og ingredient nga kolo aron paghimo og macaroons, binangkal, turon, Brazo de Mercedes, breadfruit banana cake ug butchi. Kini nga mga pagkaon ang usa sa mga gi-highlight ug naka-display sa booth sa Lamak Multipurpose Cooperative kon LMPC nga usa sa mga nisalmot sa Lakbay Lokal. Tungod sa pandemic, daghan kita na-create na bagong products ng good. And also, of course, to revisit sa itong mga paborito ng mga produkto. So this time, ato bisang gi-highlight na daghan tag nindot ug lami na ma-offer pa nga rin sa Cebu Province. And muni, atong ipakita kung sa ka-unique ang atong mga produkto na binuhat sa ato ang mga taga-probinsya. And here we are very happy to materialize this project together with the Cebu provincial government with the aim to revitalize the local economy through the tourism industry amid the trying times. Matod ni Almar Patiga, Science Research Assistant sa Biodiversity, Environmental and Natural Resources Research Center sa CTU Argao Campus. Nakig-partner sila sa LMPC aron pag-promote sa ilang breadfruit o kolo products. Kani siya mga breadfruit products kay kuan na ni siya mga patented. We innovate more than 200 breadfruit products na, and one of them nga amo gi-showcase karon. Ang kolo o mas na ilausab nga breadfruit ang usa sa mga pagkaon sa unang panahon. Apan karon wala kaayo mahatagi og pagtagad. We all know that ang kanang kulo dili man wala kay na known, wala kay na utilize kay kung ting season siya dili siya mga tagak na siya dayon makuan dili siya magamit. Pero ang Cebu Technological ang kana sa Biodiversity Environmental Natural Resource Research Center kay nag-innovate og mga products nga gamit ang kulo. Gawa sa kulo, nag-innovate usab ang CTU ug apil niini ang paghimo og cookies nga hinimo gikan sa repolyo nga namugna dihang naghinubra ang supply sa mga repolyo sa lungsod sa Dalaget. Anaa usab ang Seaweeds Wellness Blended Beverages o ilimnon gamit ang goso nga may flavor nga chocoso o manggoso. Gawa sa talagsaon og bag-ong mugna nga mga produkto, naka-display og mapalit usab sa Lakbay Lokal ang ubang mga produkto nga pambato nga gipasigarbo sa 7 ka mga distrito sa Sugbo. Tungod kay Lakbay Lokal man kini, nisalmot usab ang travel destinations sa Sugbo sama sa Anjo World sa lungsod sa Miglanilla. Lakbay Lokal. Well, again, the primary objective gid sa provincial government is to help out para makabarog tagamay hinahinay. We already started with the destinations, but we also have to keep in mind nga napatay mga produkto nga kinahanglan pagid sa nato i-assist kay usa sa listas na apektaran. I'm inviting everyone to please drop by, buy and patronize local products. This time dili ta ang atong usual atong makita natay daghang unique. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.